Good day, sir. I'm Apple Grace Musico. I'm Todd second reporter of Group 11. My topics is Building Organizational and Management Critical Conversion Communities of Environment. Kini bahin sa paghimo og mga sistema og mga tao nga magdumala sa atong mga kasayuran og kahibalo sa kompanya atong ang tumo nga mao nga mas maayo ta magtinabangay og mas paspas ta makakaton. Develop new roles and responsibility. Buot pasabot naghimo ta og mga bag-ong trabaho og katungdanan para sa mga tao nga espesipikong gipili aron lang magtipid og magamit sa mga kasayuran. Dili na sila magbuhat og laing trabaho. Ang ilang buhaton maora ni Chief Acknowledge Officer. Kini ang pinakataas nga tao sa kompanya nga unang trabaho sa mauna ang pagplano ug pagdumala sa tanang buhaton unsa nga may kalabutan sa atong kahibaluan. Sama ni siya sa ulo sa atong mga impormasyon. Acknowledge manager dedicated staff. Kini ang mga empleyado nga gipahingod o gigahian ra gayud para niini nga trabaho. Ang ilang katungdangan mao ang pag-organisar sa mga datos og pagtipid niini og paghatag sa tanan og access sa mga impormasyon nga ilang kinahanglan. Community of practice. Bawat pasabot niini mao ang mga grupo nga dili formal gihimo ra sa mga tao nga parehas ang trabaho og parehas ang interes. Sama ra ni sa imong mga kauban sa trabaho nga magkahusay ra aron magkinabangay unsa ilang gibuhat sa mga grupo ni naghimo to og taog mga lugar diin libre ra ang magstoryahanay ang tanan. Nagbaylo ay sila og mga ideya, magtudlo ay og magpadala og mga bayta online. Busa ang tanan magkahibalo sa mga bag-ong butang nga hinahitabo. Benepisyo dako kayo ni og tabang sa mga bag-ong empleyado. Ang recurring learning curves nagpasabot nga mas buora ang panahon nga ilang gikinahanglan aron masabtan ang ilang trabaho. Dili na sila maglisod kayo kay tabangan naman sila sa uban. What types of system are used for enterprise-wide acknowledge management? Kini ang lain-lain na mga butang og pamaagi nga gigamit sa pagdumala sa atong mga kasayuran. Aduna tuloy ka matang nini enterprise with acknowledge management system. Kini mga butang nga gigamit sa tibuok nga kompanya. Ang trabaho nini mao ang pagkuha og pagtipid, pag-abot og paggamit sa tanang matang sa impormasyon para sa tanang empleyado. Bisan asa ka sa kompanya makakuha ka sa mga datos nga imong gikinahanglan. Acknowledge work system. Kini mga special nga sistema nga gihimo ra para sa mga tao nga nagmugo nga og bag-ong kahibalo. Sama sa mga inhenyo sa sistipiko og mga tagkaduki-duki. Gitabangan kini nga mga tao nga makapangita og bag-ong mga ideya og makahimo og bag-ong mga informasyon. Intelligent technicians. Kini mga absent nga pamaagi sama sa data nga mining gigamit kini aron makapangita ta og mga bag-ong kasayuran. Masabtan nimo ang kahulugan niini og makapangita ta sa pinakamaayong solusyon sa mga problema nga atong atubangan. What types of system are used for enterprise-wide acknowledge management? Adunay tulo ka matang sa kasayuran nga anaa sa atong organisasyon. Kinahanglan nato mahibalan kini aron masabtan nato kung unsaon nato kini pagdumala. Struct document. Kini ang mga impormasyon nga maayo kayo ang pagka-organisa. Tan-awon ang format o klaro ang sulod sa mga reports, presentation o mga lagda o pasilisa sa kumpanya. Ang tanan nasayod kung asa kini ibutang og unsaon pagbasa. Structured documents. Kini mga impormasyon nga adunay gamay nga hanya pero dili pahingit nga naorganisa. Sama sa mga emails, video og mga recording sa meeting. Adunay pila ka impormasyon nga klaro apan ang sulod mahimo nga lain-lain ang format. Instruct ticket acknowledge. Kini nga kasayuran o kanasan nga wala gisulat sa mga dokumento sama sa mga kasinitayan o kahanasan nga nakat-on nato pinaagi sa pagbuhat sa trabaho. Pananglitan kung nakahibalo ka na kung unsaon pag-ayo og ang usa ka problema tungod kay daghan nakakabisi nga nagbuhat niini apan lisod nimo isulti ang tanan na niini impormasyon og butang. Kinabasa nga 80% of organization business contact kay restricted o interacted. Buot pasabot
nini kadaghanan sa mga impormasyon nga atong gigamit wala pa higpang-higpiting nga organisa or gisulat sa format. Busa kinahanglan nato og mga sistema nga makahimo pagdumala sa tanan matang sa datos dili lang sa mga maayong organisers. What is artificial intelligence? Ang artificial intelligence o AI kay mga sistema sa computer nga makahimo og mga butang nga kasagaran buhaton sa mga tawo adunay duha ka pamaagi sa pagtan-aw niini. Card vision buot pasabot nimo ang idea nga buhaton ang mga computer nga ingon malam og detalye sama sa mga tawo sama nga ang tawo makahibalo makahukom og makahimo og mga desisyon. Mao usab ang gusto nga mahimo sa mga computer pero hangtod karon wala pa nato kini makabot nga hingpit padayon pa ang mga sinsetiko na pagpaningkamot aron mahimo kini nga tinuod. Holistic vision. Kini ang partikal nga kahulugan sa AI buot pasabot nini ang AI mao ang mga sistema nga modawat sa datos i-pressure kini og maghatag og result sama sa rani kini sa mga ordinaryong program apan mas abante kini makahimo kini sa mga komplikadong buhaton nga lisod kayo o imposible alang sa mga tawo nga buhaton nga nag-inusara parangitlan ang tao magkinahanglan og daghang oras aron susihon ang daghang datos apan ang AI mahimo kini sa umubo ra nga panahon. What is artificial intelligence? Adunay daghang mga butang nga mahimo sa AI nga lisod alang sa mga tawo. Makaila kini sa million of phase sa sulod lang sa pagpili o segundo sama sa kung magkuha ka og litrato dili ra niya makaila kung kinsa ang mga tawo diha maka-pressure og makasabot kini sa million of CT scan mubo nga panahon sa medisina. Makatabang kini sa mga doktor nga mas dali makakita ang mga sakit sa mga pasyente. Makapanis kini sa daghang mga record sa kwarta og transaction. Makapangita kini sa mga sumbanon o mga butang nga dili makita sa tao. Makapangita kini og mga pattern o sumbanon sa mga daghang kaayo nga datos. Gitawag ni nga big data. Bisan kung daghan kayo ang mga impormasyon makapangita gyapon kini sa mga koneksyon o mga butang nga managsama. Makapuswag kini sa iyang kaugalingon performance sa paglabay sa panahon. Kung mas daghag na siyang kasintahan, mas maayo na siya magbuhat sa iyang trabaho. Makatabang kini sa paggiya sa sakyanan o navigate car makahibalo kini kung asa muadto og unsaon paglikay sa mga babag. Makasabot og makatabang kini sa mga pangutana sa mga tawo gamit ang pinungan sa tawo sama sa Siri, Alexa og uban pang mga katabang nga makatubag sa imo mga pangutana. What is artificial intelligence? Adunay lain-lain mga klase sa AI nga gigamit sa lain-laing mga sitwasyon. Expert system kini mga sistema nga nagagamit sa mga lagda og kasayuran aron masulbad ang mga problema og mga maghimo og desisyon sama ra kini sa pagbuoton og sikpresyo nga magtabang nimo panangitan kung adunay problema sa mga kini makahimo kini sa pagpangita sa sayop sama sa gibuhat sa usa ka ekspekto. Machine learning kini nagpasabot nga ang mga computer makatuon sa ilang kaugalingon dili na nimo kinahanglan resulti kailangan lang kini ang mataggamay nga lakang nga buhaton makakatuon na sila pinaagi sa pagtan-aw sa mga datos og mga kasinatian busa mas maayo sila magbuhat sa trabaho samtang naglabay ang panahon. Neural network and deep learning network kini mga sistema nga desisyon aron molihok sama sa utok sa tawo sa mga ang utok sa tawo makasabot sa mga butang pinagi sa pagtan-aw og paminaw mao usab ang buhaton ni makasabot kini sa mga komplikadong problema naglisod sabton sa nandyan mga program gijekek algorithm kining mga pimagi sa pagsulbad sa mga problema nga gibase sa proseso solusyon sama sa kung ang usa ka butang dili malihok usbon nimo kini hangtod makit-an nimo ang pinakamaayong pamaagi gamit kini aron makapangita sa pinakamaayong solusyon sa mga problema. Natural language processing kini nga teknolohiya nagtugot sa mga computer nga makasabot og makagamit sa pinalungan sa mga tawo makabasa sila sa mga sulat makasabot sa mga pahulong og makabutang sa mga pangutana nga katubag. Computer vision kini nagtugot sa mga computer nga makakita makasabot sila sa mga hulagway og mga video
makakita sila sa mga butang nga naong og mga sitwasyon nga makita sa atong mga mata. Kini ang mga paghimo og paggamit sa mga makina o robot nga makabuhat sa mga buluhaton. Kasagaran ang mga robot ang adunay mga abilidad sa at AI aron makahimo sila sa mga buluhaton nga lisod alang sa mga tao. Capturing Acknowledge Expert System. Ang expert system kay mga sistema nga nagkuha sa mga kahanasan o kahibalo sa mga aspekto og ibutang kini sa sistema aron magamit sa uban. Ang ilang katuyuan mo ang pagkuha sa ticket acknowledge og mga special nga kahanasan o sa mga aspekto sa mga tao nga daghan na ka sistema sa ilang trabaho og gihimo kini nga impormasyon nga mahimo nga gigamiton sa sistema pero limited gani sa usa ka hipo nga bahin sa trabaho dili sa tanang butang. Gilgas og gitipigilan nila ang kasuyuran isip mga set of rules mga giya buot pasabot adunay mga piho nga lagad nga sundon aron makahimo og husto nga desisyon. Kasagaran nagbuhat kini sa mga piho ra aron mabulutan sa diagnosis of the machine. Pag-ila sa mga sayop sa mga makina sa masa kung ang makina dili umihilihok kahimo kini sa pagpangita og unsa ang problema. Determine whether to grant credit for loan. Pagdesisyon og hatag ba og pautang og usa ka tawo dili gigamit niini ang mga datos aron mahibalo kung ang tawo ang angayan ba. Gigamit kini sa mga desisyon mga tan-aw ang lakang og mga sunod sa mapiho nga pamaagi dili kini maghimo og desisyon nga wala basihan. Nagsalig kini sa knowledge base kini ang dako nga kolekisyon sa mga lagda o kasayuran. Adunay gatusan o ibuan nga mga impormasyon diin nagigamit sistema. Adunay usab kini nga informants indeed mauni ang bahin nga nagpangita sa mga tubag. Adunay duha ka pamaagi pagpangita. Forward siyan. Nagsugod sa mga kasuyuran nga ana na unya nagpadayon hangtod makahimo ang conclusion sama sa kung ana niini nga mga butang busa kini ang result. Backward siya. Nagsugod sa conclusion nga gusto ta maabot unya nagbalik-balik aron makapangita sa mga kasayuran nga gikanahanglan aron mapatunud-an kini sama sa gusto ta mahibalo kung tinuod ba kini busa pangitaon nato ang mga datos nga makasuporta niini. Machine learning. Ang machine learning kay ang pamaagi sa paghimo sa mga kompyuter nga makakat-on og mahimong mas maayo sa ilang trabaho. Buot pasabuti ang mga program sa kompyuter makahimo og mas maayo nga resulta nga dili na kinahanglan isulti nimo ang mga gamay nga lakang nga buhaton. Makakat-on sila sa ilang kaugalingon pinaagi sa mga datos og mga kasinatian. Ang ilang gibuhat nagtuktok sa pag-ila sa mga patterns ug sumbanan paggamit sa mga kasintahan nga naana og paggamit o usab sa mga nakatunan na nga impormasyon aron mas masabtan ang mga bag-ong butang. Adunay duha ka nag-unang mating ni survive learning dinin gihatag nimo sa ila og mga pinanglitan og mga tubag sama sa pagtudlo sa usa ka bata. Gihatagan nimo siya og mga butang og gisulti nimo kung unsa kini mao nga makaton siya sa pag-ila sa maong mga butang sa ulahi. Unserved learning dinhi gihatag nimo sa ila og daghang datos nga walay mga pananglitan. Ang trabaho nila mao ang makapangita sa mga sumbana nga og mga grupo sa mga datos nga managsama sama sa paghatag og daghang mga butang og pangutan-on sila kung asa sila magkahiusa base sa mga kinaiya. Mga pinangitan nga atong ginagamit karon. Google search kung mangita ka og butang sa Google ang sistema nakakaton kung saan ang imong gipangita. Busa mga resulta nga imong makita mas haom sa imong kinahanglan. Recommender system sa Amazon og Netflix. Kung mamit ka sa Amazon sa motan-aw ka og salida sa Netflix, makita nimo ang mga sugyot nga tinggali nga ganahan kag himo kini sa sistema pinaagi sa pagtan-aw sa mga butang nga imong gipili kinaadto og sa mga butang nga ganahan sa uban mga tawo nga parehas ang gusto nimo.